Hello mga kalablab! For today's video, kay magluto mi binignit. Og ako nang gipanitan ang kamote. Hinay-hinay lang. Og isunod na ko ang gabi. Hinay-hinay lang kay basin masamad ta. Og ato nang isunod ang saging. Ubay-ubay ra ba ni ang saging. Pero dili na mo ni hotdon. Kay amo pa ning isalin og mapuhon. Oops! Pagkanindot gayod, daghan nang nahimo. Dug ato nang slice ang kamote. Gahi-gahi ra bagid ni. Dug ato ning ipurma og cubes. Og isunod ang ato nang isunod ang gabi. Og ipurma ra gyapon nato og cubes. Niya na. Napurma na. Ops, nagkagod ta og lubi. Dili mahimo ang binignit kung way lubi. Kay ato ka na, dalisayan. Uy, may nakita ko. Nangka. Paghangad ko sa punuan ng nangka, humot-humot di ay. Pag humana ako og andam sa mga ingredients, og ako na kining gisulod sa kaldero. Uy, kadali ni bukal na. Nilata na ang among gisang. Walahi abtig, pila ka minuto og gabukal-bukal na og ato nang isunod ang sago og ang landang para manindot ang imong binignit para murag na ay bulak-bulak inighumani mo kaon unsa ba ug ato nang isunod ang nangka o di ba humot kaayo ug makatilaw mo magpangita jud mo nako di ay sa binignit ug ato nang isunod ang dalisay nga tuno o kaila mo ba ang dalisay dili na si Cardo ang tinunuan na. Isunod na to ang kalamay para mutamis ang atong relasyon. Para mutamis ang atong binignit. O, di ba? Lami kaayo ang among binignit. Uy, sige, kahig-kahig pa na to para, nagkauna. Ug pila ka years ang nilabay, naluto na. Ug mangaon na ta. Uy, lami, panampit sa tarong nga pagkupot ng kutsara. Magpaibog pa jud ka. Oops, waibaw og napaso na ko ana. Og nipilit ang nangka sa akong alingagngag. Ug wara ko magpahalata para di ko ninyo maulawan. Oops, sige. That's it. Og maora na oy. Bye-bye.